Check. Okay. May gabi na itong tanan, sama sa gihapon. Ano na sab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Kung sama sa gihapon, ako manghinaot nga anaa mo sa mayong kahimtang, sunod sa inyo panimalay uban sa tibok pamilya. O madasigon kayo sa pagpamati sa pulong sa Dios. Kami nagabasa ba noon sa kasulatan. Nasenta alang kini sa tanan nga mga magtotoo. Kung sama ka nimo nga nakahupot sa kasulatan nga nakasugod ka na og tuki, ang pagtuo ang gikinahanglan. Pagtuora ang gikinahanglan kay mauna siya ang makahatag kanato og kasiguruhan. Muna sa atong pagkinabuhi na sayod ta. Ang kasulatan nagasulti dili gini siya masayop. Nabisan pa sa unang panahon nga gihatag sa Dios ang balaod ngadto sa iyang katawhan, adto panahon na walay matarong sumala sa gisulti sa kasulatan. Pero doon mga filosofiya. Kay si una si Noe, giisip sa Dios nga matarong, si Abraham giisip nga matarong. Pero ngano man nga nagsulti ni ang tanang katawhan ani. Kay doon na may duha ka klase ang tao, doon ay matarong ug doon na pwede dili matarong. Kung mo nagipadayag sa kasulatan nga walay tao nga matarong mo niya itong basa. Ang kuno na to ni siya. Sama kanimo labi nang maupay pagkasugod nimo pagkabati. O bisan pa naghupot ka sa kasulatan, kinahanglan gyud nga matag pamati na to aning kasulatan. Muangkon gyud ta nga inana ta. Kay mao man gipadayag sa kasulatan unya kining kasulatan dili man gyud siya masayo. Ang gikinahanglan lang muangkon ang tao. Kay ang kasulatan nagasulti nga ang pinakangilad sa tao katong dili siya moangkon nga siya nasayo. Mao ni gisulti sa kasulatan. Mao na nga kinahanglan magsusi ta sa atong kaugalingon sa pagpadayag sa kasulatan kay ang kasulatan nagasulti man. Maluoy ang Dios, maluoy siya kanato kung atong kahinangop sa iyang pagpakita kanato kung asa tang bahina na sayop. Inana ang ipadayag sa kasulatan ha. Balikon ako. Ang Dios maluoy kanato kung atong gikahinangop ang iyang pagpakita asang bahina kita na sayop. Mo na maluoy ang Dios kanato. Nga moangkon gyud ta nga nasayop ta. Kung unsa ang gisulti sa kasulatan nga dili gyud ipabuhat, sayop gyud ang pagbuhat ana. Kinahanglan ang pagtuo. Tinuod gyud na siya ang gidili-dili gyud na siya. Ug mo ni itong mabasa diri kani sa Roma 3. Mo ni gipadayag sa kasulatan. Mo nasama kanimo kung maupay imong pagkabati aning mensahe. Ako manghinaot nga ang Dios mag-abri sa tanan sa hunahuna sa matag usa ka nato nga namati ani karon aron ang iyang balaan nga pulong makasulod kini sa atong kasing-kasing ug hunahuna ug aton ni siya makinabuhi. Mudawat kita ani. Balikon ako pag-ingon. Ang pinakangilad sa tao sumala sa kasulatan katong dili mo angkon nga siya na sayo. Ug ang Dios maluoy kanato kung atong ikahinangop sa iyang pagpakita kanato kung asa kitang bahina na sayo. Mao na paminawon ang kasulatan, magsusi ta sa atong kaugalingon, pagsulti ana nga naa na si mo, angkon yun nga sayop na siya. Wala tay kapangatarungan. Dili na magamit kay sa tubangan sa Dios wala gitay kapangatarungan. Basta ang gisulti diri maura gyud na diha ra gyud taman ang tao. Nga kung iba pabuhat, buhaton gyud na siya. Kung dili pabuhat palikayan, likayan gyud na siya. Maura na siya ang kamatuoran nga angay natong huptan. Kay wala gitay kapangatarungan ani bisag unsaon natong pangatarungan. Kanang matuis ang kasulatan. Mo na tanan hisgutan man rin mo na nga naagi makabuhat ana. Ug mo ni atong basahon paminawa og maayo
alang kini sa tanan. O ako mahinaot nga kamo nga nakabati, i-share niyo nga to sa inyong mga kaila, igsuon, parente, ginikanan sa tanan yung mga higala. Bisan pa katong naa sa laing lugar sa kalibutan, kay moabot maning ato ang kini mga teknolohi karon, teknolohiya moabot naman ni sa kinatumyan sa kalibutan. Kay kini usa ni sa pagbuot sa Dios. Ginbutan ni sa Dios nga mutaas ang kinaadman sa tao, kay gihisgutan man na nga mutaas ang kinaadman kung maghinapos na ang kalibutan. Mao ni siya ato nakita. Unya, binaagi aning mga teknolohiya karon, sama aning mag-live ko aktual o di sa YouTube, kung nakaprogram sa YouTube o maabri na, moabot na siya sa tibuok kalibutan. Mo na usa ka mabuton gyapon na sa Dios aron ang tao masayod ang tanang tao. Mo ni kabubuton sa Dios nga gusto sa Dios nga tanang tao masayod ani. Mabasa nato di sa Roma. Roma kapitulo 3 bersikulo 9. Mo ning atong mabasa. Walay tao nga matarong. Man ato? Roma 3 bersikulo 9, kapitulo 3 bersikulo 9. Walay tao nga matarong. Ug mo ni atong mabasa. Karon mas maayo pa ba kitang mga Hudiyo kaysa mga dili Hudiyo? Dili. Sumala sa gikaingon ko na, ang tanan Hudiyo ug dili Hudiyo na ilalom sa gahom sa sala. Kay ang kasulatan nag-ingon, wala gayo tao nga matarong. Mo nga tao na ilalom ta sa sala. Kunya ang sala mo'y nagahom sa tao, mo nang mamatay ang tao tungod sa sala. Kay niabot ang kamatayon pinagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Ug ang tanang tao namatay. Bisan pa katong mga tao nga wala makasala sama sa paglapas ni Adan sa sugo sa Dios. Mo na siya mamatay. Lahi ang sala ni Adan, kay mao man toy hinungdan nga mamatay, pero ang tanan mamatay ang tanang tao, bisan pa kadtong wala makasala sama sa paglapas ni Adan sa sugo sa Dios. Mo na siya. Kay ang kasulatan nag-ingon, wala gyud tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan namiya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo. Wala bisan usa. Sa 13, ang tutunlan nila sama sa binuksang lubnganan. Gigamit nila ang ilang dila sa pagpanglimbong ug nanggula sa ilang mga ngabil ang kamandag sa bitin. Oni siyang mahitabo sa tao. Puno sa pait nga mga tunglo ang ilang mga baba. Gipakasayo nila ang pagpatay. Dihay kalaglagan o kasakitan sa ilang giagian. Wala sila mahibalo sa dalan sa pakigdait o wala sila makabaton og kahadlok. Wala sila magbaton og kahadlok sa Dios. Inana kanang magpataka tag sulti. Nga wala na sa tong kaugalingon. Muna nagpasabot nga walay kahadlok sa Dios. Ingon ana ang gisulti sa kasulatan mo ning sasama sa atong pamati karon nga ikaw nakadungog sa gibasa. Maminaw ta. Inana di tanang tao. Ikaw ug ako kitang tanan inana. Nga wala gyud matarong tao. O padayon ta. Karon nasayod kita nga ang tanang sugo sa balaod alang lamang ni adtong nailalom sa balaod. Aron wala kita ikabalibad ug aron mailalom ang tibuok kalibutan sa paghukom sa Dios. Muna siya, karon nasayod kita nga ang tanang sugo sa balaod alang lamang ni adtong nailalom sa balaod aron wala kita ikabalibad ug aron mailalom ang tibuok kalibutan sa paghukom sa Dios. Muna, paminaw, angkon dito ani. Kay wala mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Katong balaod nga gihatag, wala gitaw nga matarongon sa balaod. Kundi ang
ang balaod unsay katuyoan sa balaod, ang pag-ila lang kasi ang tao nakasala. Mao magani nga gisaysay diri sa kasulatan nga sa una sa pay balaod wala pa sala. Walay sala, walay giisip nga sala kay wa pa may balaod. Pero kanang mga katarungan nga mga filosofiya dili gina magamit diri kinahanglan. Sama ta sa bata ang maminaw ina nilang atong gikinahanglan. Padayon ta. Sa 3:21, mo na unsaon sa Dios paghimong matarong sa mga tao. Unsaon man paghimo sa Dios nga matarong ang tao, paghimong matarong sa mga tao. Mo ni siya. Tinaw kayo. Ug mo ni 3:21 sa Roma gihapon. Apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tao ug kini dili pinaagi sa balaod. Kay dili man matarong ang tao pinaagi sa balaod. Mo na gipadayag sa Dios ang paghimong matarong sa mga tao ug dili pinaagi sa balaod. Gipamatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo. Kay managsama man ang tanang mga tao, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Kitang tanan. Tama ko, labi na kitang mga hintil, ikaw karon nga namati, na dili man tas sakop sa banay sa Israel. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila, nahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Hesus nga nagluwas kanila. Gihimo silang matarong pinaagi kang Kristo Hesus nga nagluwas kanila. Gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo. Unit timan-an nato ha. Gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo, mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Mo ni ipasabot diri sa kuno, unang Pedro. Pinaagi siyang kamatayon dito sa krus, gidala ni Kristo, mo ni siya ang atong mabasa. Sa unang Pedro 2:24 mo ni ang atong mabasa. 2:24 mo ni ang atong mabasa. Dos 24 sa unang Pedro. Dito sa krus gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala aron dili na kita magpakasala kundi magkinabuhi nga matarong. Pinaagi sa iyang mga samad nga ayo kamo. Kamo kaniadto sama sa mga karniro nga nasalaag, apan karon gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay og tig-atiman sa inyong mga kalag. Mao ni siya ang gipasabot sa kasulatan. O padayon ta. Gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Niining paagiha gipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong ug tungod sa iyang pagkamapailobon wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. Wala gitagad ang sala kaniadto. Apan karon gitagad niya ang mga sala sa mga tao aron pagpaila nga siya matarong ug himuon niyang matarong ang tanan nga mutuo kang Hesus. Mo nang ipadayag nga ang tao matarong pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Padayon ta sa 27. Karon unsa may angay tang ipanghambog? Wala. Nganuman, tungod ba kay ang tao nagtuman sa balaod? Dili. Kung dili tungod sa iyang pagtuo. Balikon ako karon unsa may angay natong ipanghambog? Wala. Nganuman, tungod ba kay ang tao nagtuman sa balaod? Dili. Kung dili tungod sa iyang pagtuo. Kay mao'y atong gituhuan nga ang tao himuon matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. O tinaw kayo. Sa balaod dili matarong ang tao. Ang mailalang sa balaod mo na makalapas. Bisan sa balaod nato sa yuta. Dili magkabamatarong ang balaod anak.
kung ingno na to nga kanang balaod so ayuta magkamatarong, di na siya magkamatarong. Maulay ilahanan kung ang tao nakalapas unya nakabuhat ka og sala, mo nang naay mga reklamo, lutuson ka sa balaod. Pero nung dumi, kung diri sa atong balaod di sa yuta, mahimo tang gawas nun apan atubangan sa Dios. Dili ta magkatago. Mao na siya ang kamatuoran. Kay mo'y atong gituhuan nga ang tao himuong matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. O Dios ba lamang di ay siya sa mga Hudiyo? Dili ba Dios man usab ni siya sa mga dili Hudiyo? Matuod nga siya Dios usab nila. Tungod kay usara ang Dios. Himuon niyang matarong ang mga Hudiyo pinasikat sa ilang pagtuo o ang mga dili Hudiyo himuon niyang matarong pinaagi usab sa ilang pagtuo. Managsama lang. Nga ang mga Hudiyo gimatarong tungod sa pagtuo nya kita pumahintil, matarong po ta pinaagi sa atong pagtuo. Mao ni ang gisulti sa kasulatan no. Nagpasabot ba kini nga gisilikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala gilig-on hinuon nato ang balaod. Ang balaod katong nagpaila sa kalapasan, giingon di gisilikway ba nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala, pero ang katawhan sa Dios nga gimatarong gawas na siya sa balaod. Dili na mailanon sa balaod, gipadayag na diri sa size. Ang taong patay na walay gahom ang sala. Ang mga tao nga wala pa mahiusa kang Kristo, mao na siya ilalom na sa balaod. Kaya makita man nato na ang buhat sa tawhanon kini karon sa Galacia 5:19 mao na siya. Mao na siya ilalom na sa balaod. Kung tawhanon kalibutanon nga panghunahuna o. Kay mao'y atong gituan nga ang tao himuong matarong sa Dios pinaagi sa pagtuog dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. O Dios ba lamang di ay siya sa mga Hudiyo? Dili ba Dios man usab siya sa mga dili Hudiyo? Matuod nga siya Dios usab nila. Tungod kay usara ang Dios, himuon niyang matarong ang mga Hudiyo pinasikat sa ilang pagtuo ug ang mga dili Hudiyo himuon niyang matarong pinaagi usab sa ilang pagtuo. Mo ni nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala. Gilig-on hinuon nato ang balaod. Mao na nga dili pud ta makahatag og kuan sumala sa atong mga dungog nga mga argumento. Gipasabot lang ni. Kay ang mga tao nga nagawas na sa balaod gimatarong pinaagi sa pagtuo, magpabilin sa mga tao nga iya sa kalibutan nga malig-on ang balaod ngadto sa mga tao nga nailalom sa balaod. Mo na kita ang nagpalig-on sa balaod, kita ang mga magtotoo, nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala, gilig-on hinuon nato ang balaod. Ang panag-ina ni Abraham mo sa 4. Busaon sa may atong ikasulti mahitungod kang Abraham nga mahan sa atong kaliwat. Sa 2, kung gihimo pa siyang matarong sa Dios tungod sa iyang nahimo, may katarungan unta siya sa pagpasigarbo apan dili atubangan sa Dios. Timan na nato niyo. Kung ang tao makabuhat tag maayo, dili ta makapasigarbo gyud atubangan sa Dios. Makapasigarbo pero dili atubangan sa Dios. Kaya balikon ako. Kung gihimo pa siyang matarong sa Dios tungod sa iyang nahimo, may katarungan unta siya sa pagpasigarbo apan dili atubangan sa Dios. Kaya wala giti ikapasigarbo atubangan sa Dios. Bisan unsa wala ti ikapasigarbo. Hinuon ang atong ipasigarbo ang mga buhat sa Dios. Mao ni atong angayan nga buhaton. Pero kita sa atong kagalingon wala ti ikapasigarbo. Mao ni ato ang angayan nga dawaton yun ato na siya. Kaya ang kasulatan nag-ingon, mituo si Abraham sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo, ang Dios nag-isip kaniyang matarong. Mo na nga ang tanan pagtuo matarong pinaagi sa pagtuo mo nang gipadayag din sa ibabaw nga ipadayag sa Dios sa paghimong matarong sa tao dili pinaagi sa balaod kundi pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Mo na mituo si Abraham sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo ang Dios nag-isip kaniyang matarong. Mo na ang tao nga nagtrabaho suhulan apan ang suhol dili maisip nga gasa kay iya manggihaguan. Mo ni kung nagtrabaho pero kaning pagtuo wala man ka magtrabaho ni apan ang tao nga wala magsalig sa iyang binuhatan kundili
nagsalig hinuon sa Dios, muna kung mutuo ka, gisalig nimo sa Dios, mo nang mamatarong ka. O kayo sa apan ang tao nga wala magsalig sa iyang binuhatan kun dili nagsalig hinuon sa Dios, kinsa nag-isip sa mga makasasala nga walay sala. Kung gisalig nimo sa Dios, nga mutuo gyud ka nga sa Kristo, mao ang gipadala sa Dios ug ang iyang dugo mo'y nagluwas sa atong kasalanan, no. Apan ang tao wala magsalig sa iyang binuhatan kun dili nagsalig hinuon sa Dios, kinsa nag-isip sa mga kasala nga walay sala. No. Siya isipon nga matarong tungod sa iyang pagtuo. Mao kini ang giingon ni David nga bulahan ang sabisan unsang, no? Mao kini ang giingon ni David nga bulahan ang tao nga gihimong matarong sa Dios dili tungod sa bisan unsa niya nga buhat. Pagka matarong dili sa buhat kana pinaagi sa pagtuo. Ug dili na mahimo mo na ang pagkamatarong kung ikaw magpakamatarong ta sa atong kaugalingon maguna na ta matarong. Dili yo kag mahimo ana. Kay wala gid tawo matarong siyang kaugalingon. Ang Dios mo ay naghatag og paagi sa pamatarong itudloan ta. Ug mabuhat gina sa Dios, dili na mabuhat sa tao. Na pinaagi sa pagtuo matarungon ang tao. Ug mo na si Abraham ay gipanang-ingnan. Padayon bulahan gayud ang mga tao nga gipasayo sa Dios sa ilang kalapasan o gitabunan ang ilang mga sala. Bulahan gayud ang tao kansang mga sala dili na hinumduman sa Ginoo. Mo na sa pinaagi sa pagtuo. Sa mga tinuli ra ba ay ang kabulahanan nga gihisgutan ni David? Dili. Ila usab kini sa mga dili tinuli. Kay ang amo nang giingon, si Abraham ituo sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo, ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. Kanus aman kini nahitabo. Sa wala pa ba matuli si Abraham o sa natuli na? Kanus sa nitabo, sa wala pa matuli si Abraham o sa natuli na? Muli, balikon ako sa Dios, kanus aman kini mahitabo sa wala pa matuli si Abraham o sa natuli na. Nahitabo kini sa wala pa siya matuli, dili sa natuli na siya. Kay gituli siya, human siya mutuo sa Dios ug ang iyang pagkatinuli mo'y timaan nga tungod sa iyang pagtuo ang Dios nag-isip kaniya nga matarong bisag wala pa siya tulia. Busa, si Abraham mao ang espiritunong amahan sa tanang mutuo sa Dios o gihimo silang matarong sa Dios bisag dili sila tinuli. Mo ni kay kani pagkatinuli dili man ni ingon nga ilhanan lang ni motong gituli si Abraham tungod siyang pagtuo giisip siyang matarong o motong nagsugo ang Dios nga magpatuli siya ug ang tanan kalalakinan agig timaan sa kasabutan sa Dios ug ni Abraham. Mo ni siya kay gituli siya human siya mutuos tungod sa iyang pagtuo ug ang Dios nag-isip kaniyang matarong bisag wala pa siya tulia. Busa si Abraham nahimong espirituhanong amahan sa tanang mutuo sa Dios ug gihimo siyang matarong sa Dios bisag dili siya tinuli. So wala pa siya matuli. O. Siya usab ang amahan sa mga tinuli. Di lang amahan sa mga tinuli katong sa Israelita gyapon ni. Tinuli lang kay sila tinuli. Ya? Siya usab ang amahan sa mga tinuli. Dili lang kay sila natuli kundi tungod kay mituo man sila sama sa pagtuo ni Abraham sa wala pa siya tulia. Kay katong tinuli na siya, di matarong gihapon dili tungod silang pagkatinuli, kundi sa ilang pagtuo gihapon. Kaya dili to sila mutuo, may kwenta tong ilang pagkatinuli kay ang ilhanan lang sa pagkatinuli mao man tong kasabutan sa Dios ni Abraham. Gagi ilhanan nga sa ilang kasabutan mao na nga nagsugo ang Dios nga magpatuli agig timaan sa atong kasabutan. Mao na katong mga sumusunod nga mga tinuli kung dili sila mutuo, dili gihapon sila mamatarong. Ug mo nagipadayag sa kasulatan. Tinaw kayo di ba atong gipaminaw nga akong gibasa. Mo ni kasulatan wala ni si explanation basahon na nato ni nga nagbinsahe
nga nagtudlo nato. Wala gini magkinahanglan og isay-say nig tao. Kay kini atong ipamati, Espiritu Santo man ni siya. Padayon ta sa 4:13, nadawat ang saad sa Dios tungod sa pagtuo. Umo na ni magdawat tungod sa pagtuo. Gisaad sa Dios kang Abraham o sa iyang kaliwat nga maiya ang kalibutan. Gihimo kining maong saad dili tungod kay gituman ni Abraham ang balaod kundi tungod kay mituo siya o gihimong matarong sa Dios. Kay kun ihatag ngadto sa mga tawo nga nagtuman sa balaod ang mga gisaad sa Dios, walay kapuslanan ang pagtuo og kawang lang ang saad sa Dios. Balikon ako. Kung gihatag ngadto sa mga tawo nga nagtuman sa balaod ang mga gisaad sa Dios, walay kapuslanan ang pagtuo og kawang lang ang saad sa Dios. Kay dili gid mamatarong ang tawo pinaagi sa balaod, sumala sa gipadayag, kung dili pinaagi sa pagtuo. Ug mao na si Abraham panag-ingnan og nahimo natong espirituhanong amahan sa pagtuo. Ang balaod nagdala sa kasuko sa Dios, apan kun walay balaod, walay kalapasan. O mao ni gipasabot sa una. Nasa wala pay balaod, wala pay kalapasan o. Sa 16, busa ang saad na dawat pinasikat sa pagtuo aron maangkon gayud kini ingon nga gasa sa Dios. Gigasa kanang bitanya gyud ba? Unya imong gidawat, giunsa niyo pagdawat pinaagi sa pagtuo. Uni siya. Busa ang saad na dawat pinasikat sa pagtuo aron maangkon gayud kini ingon nga gasa sa Dios alang sa tanang kaliwat ni Abraham. Di lamang kanila nga nagtuman sa balaod kundi niadtong nagtuo sab sama kang Abraham. Kay si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan. Muna magtuo ta sa bahin sa mayong balita nga si Kristo gipadala sa Dios aron pagluwas sa kalibutan. Padayon, gihimo ikaw muna sige ngono. Kay si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan. Sumala sa gingon sa kasulatan. Gihimo ko ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Busa na dawat ni Abraham ang saad at tubangan sa Dios nga gituhuan niya ang Dios nga nagbanhaw sa mga patay ug nagmugna sa tanan nga wala kaniadto. Mituog naglaom si Abraham bisan pa sa panahon nga wala na siya paglaom nga makaanak pa. Busa nahimo siyang amahan sa daghang mga nasod. Sumala sa gingon sa kasulatan. Ingon kadaghan sa mga bituon ang imong kaliwat. Hapit na siya mag-usa ka gatos ka tuig apan bisag nagkango-kango na siya og si Sarah dili na makaanak pa. Dili na makaanak. Wala siya kawadig pagtuo nga makaanak pa sila. Wala siya kawadig paglaom nga tumanon gayud ang gisaad sa Dios kaniya kay ang iyang pagtuo naghatag man kaniya gahom o gidayeg niya ang Dios. Muna ang iyang pagtuo nga gidawat kaniya ang tuo gid siya nga madawat niya ang saad sa Dios. Ug mo na nadawat kaniya tungod sa iyang pagtuo pagsalig. Mo ni gihimo nga panag-ingnan si Abraham unya. Kita sama nang nag-ingon nga mobalik. Lauman ginato na siya mobalik ug mao na nga naghulat man ta karon sa mobalik, mo na kinahanglan mangandam ta. Magapangatubang. Mo na itong gikinahanglan. Padayon. Kaya na siguro niya nga ang Dios makahimo gayud sa pagtuman sa iyang gisaad. Busa si Abraham gihimong matarong sa Dios tungod sa iyang pagtuo. Ang pulong nga gihimo siyang matarong wala isulat alang lamang kaniya. Gisulat kini alang usab kanato nga himuong matarong kay nagtuo man kita kaniya nga nagbanhaw kang Hesus nga atong Ginoo. Gitugyan siya aron patyon tungod sa atong mga sala o gibanhaw aron himuon kitang matarong. Muna, mamatarong ta pinagi sa pagtuo. Muna ang pagbasa nato sa kasulatan.
Kinahanglan mabasa ta nga dili na to ni siya ilaktaw-laktaw kay para matinaw kayo nga masabtan nato nga ug unsa ang gisaysay sa kasulatan. Mo na nga basahon paminawon ug wala ni dili gini masaysay. Timan-an nato ni ang kasulatan dili gini masaysay. Kay wa gid maghatag ang Dios sa libisan kinsang tao sa igong gahong pagsaysay. Kanang atong mga filosofiya ug atong mga pangisip nga nagtuo ta nga maalamon ta, uli gamit na tubangan sa Dios. Mo ni hinungdan balikon ako pag-ingon. Dili lang ninyo makita, ang inyo lang makita diha kana lang Kristohanon. Dili mo makadungog nga nagpresentar ko og kinsa ko og unsa akong pundok kana wala. Mo na naging ko ayaw ko ninyo huna-una. Mahimo ipiyong ninyo ang iyong mga mata. Magbasa ko sa kasulatan unya paminawa. Ayaw na ko hatagig importansya kay dili ko importante kung dili kining mensahe. Kay mao ni ang akong gidawat og gituhuan ako ug mao ni naghatag nako kusog ngano nga nakita ko niyo dire. Pinaagi anihang aning YouTube ug sa Facebook. Kay mao ni siya ang kamatuoran nga mahimo gini sa tao sa iyang katawhan ug dili ni mahimo sa atong kaugalingong panghuna-huna. Mo na makita niyo nga ngano walay gidala nga pundok unya mao ni presentar nga Kristohanon. Kay ang tanan nga modawat ani nga mga tinawag gitigom ang mensahe mo nagtigom unya mo nagitawag og Kristohanon. Moro ninyo makita nga walay gipresenta nga pundok kundili si Kristo ang gipresenta, ang ebanghelyo mo gipresenta. Kay sama ani karon nga nakita ko ninyo. Ang atong gipamati mao gihapon ni ang mensahe nga ilang gibuhat adtong ilang kapanahonan. Isanglit kay moabot man ang kamatayon sa tao, ang Dios nagpalihok og maayo. Mao ni nga kining mga kasulatan gisulat ni siya aron magpadayon og tudlo kay mawala man na sila. Kadtong nag-una nga sila ang gisugo. Mao na nga ang nagpabilin ang ilang sinulat. Unya dili lang ta mamati mumutuman. Mao na nga dili ni masaysay tungod kay sila mga katawhan sa Dios nagsulti man sila nga minanduan sa Espiritu Santo. Muna sama ka nako. Sama ka nako nga ako nagbasa. Mao pini ang akong pagdawat sa paghimo nga nahimo kong Kristohanon. Pinaagi po sa akong pagbasa nga ako nagatuo. Unya mao ni kabubuton sa Dios nga ang tanan nga dunay pagtuo mosulti kay maoro man ning akong nadawat pinaagi sa akong pagtuo samtang nagbasa ko. Ug unsa ang akong nadawat mao po na ingon si Kristo nga akong gisulti nga kamo rin nakabati kinahanglan ibalita niyo nga sa uban. Mao ni gimbuhaton sa katawhan sa Dios. Una makita ninyo nga dili ko makasaysay. Unsa man ako pagsaysay? Nga kumpleto man ang mga pasidaan ani. Ug mo ni atong gibasa nako nga atong gipamati nga gipasabot dire nga kitang tanang tao pulos kita mga dautan. Unya gitudloan ta pinaagi sa kasulatan nga mudawat ani mutuo ta himuon ta sa Dios nga matarong. Muli gipasabot sa kasulatan. Kung atong una-unaon, murag gaan lang kayo nga buhaton ang ikinahanglan ng pagtuo. Pero kung walay pagtuo ang tao ani ibaliwala lang gid siya mo na ang panghunahuna nara gyud kapon sa kalibutanon nga pang-isip. Tawhanon nga pang mga binuhatan inana lang siya. O mo nagipasabot na tanan dire. Muna nga kung ikaw doon na kay interest buot ka ba nga matarong ug unsay gisulti sa kasulatan dawaton na to na siya kay mao ni ang kamaturan. Kung nasayod man ta nga ang Dios dili gid magbakak ug ang kasulatan nasayod ta nga kining kasulatan dili gid masayod. O padayon ta. Di man to gitugyan siya aron patyon tungod sa atong mga sala o gibanhaw aron himuon kitang matarong. Moto ang iyang mga sala moto nagpapa sa tanang sala sa tao.
gipapas niya ang tanang sala. Kung mo na nag-abri siya pultahan, mo ni mga mensahe. Nga kung ang muduol, dawaton gina niya tanan. Pero nasayad naman ta nga padayag man gina sa kasulatan, kay sa kalibutan, gisulti man diri nga ang tibuok kalibutan, gitugot sa Dios nga mailalom sa gahom sa yawa. Inana mo ang tanan gibutan diri. Gibutan tanan sa Dios kanang mga panghitabo, labi na gid kaning gitawag og mga pagtuo o relihiyon. Mo na makita nato nga anong inana, mo na makita na propesya, mo na ang katumanan. Ug mo ni nga ang kasulatan nagatudlo sa iyang katawhan, nagtudlo sa tanang mga tao kung unsaon ta mga tarong. Ug mo na gipasabot din sa kasulatan. Kung gusto ka mahimong matarong, gitudloan ka ug unsaon ka mahimong matarong. Ang Dios maluoy kaayo ang Dios at ang tao mo nang gihigugma pag-ayos sa Dios ang kalibutan ug tungod niya gipadala ang iyang buktong anak aron ang tanang mutuo kaniya makabaton og kinabuhi. Kaya wala ipadala ang iyang anak aron pagsilot kundi aron pagluwas. Ug mo nagipadayag nga ang iyang kamatayon, ang iyang dugo mo'y naghugas sa tanan natong sala. Mo na kadungog ta sa mensahe, muduol o mudawat ta ani, mo na mamatarong ta og mahimong atang sakop sa gingharian ug mo na kanang gitawag og Kristohanon. Kanang inyo makita nga naay Kristohanon diri mo na siya ang katawhan sa Dios. Mga sumusunod ni Kristo. Walay nag-una ana o walay nagsunod. Makasabot man siguro mo na akong gisulti nga walay nag-una o wa po'y nagsunod. Unya ka nagisugdanan ug tawag dinto sa Antioquia. O padayon ta din napunta sa Matarong. Din napunta sa 5. Roma kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa unahan no. Mo ni atong mahimo basahon no. Gihimo kitang matarong sa Dios oh. Sama kanimo nga gidawat nimo pagtuo labi na dugay ka na nga nakadawat unya nakita na nimo ang kamatuoran o masinati naman nimo na ang kinabuhi nga kausaban. Mo ni gipasabot diri oh kini sa 5. Kay gihimo kitang matarong sa Dios oh. Kay gihimo man kitang matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo, may pakigdait na kita uban sa Dios. Pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Mo ni pasabot kay gimatarong naman kita, kay gihimo naman kitang matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo, may panagdait na kita uban sa Dios. Pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi kaniya makahimo na kita sa pagpahimulos sa grasya sa Dios diin nagkinabuhi kita karon ug nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Mao ni garantiya nga gisaad sa Dios nga makaambit kita sa himaya sa Dios. Pinaagi sa pagdawat nato matuo ta nga matarong na ta, makaambit kita sa grasya himaya sa Dios. So, pinagi kaniya gihimo na kitang matarong pinaagi kaniya, makahimo na kita sa pagpahimulo sa grasya sa Dios diin nagkinabuhi kita karon og nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Kini makaambit kita kay ang Dios dili man gyud magbakak. Magmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong malahutayon. Unsa man ang pag-antos kanang mga alantoson, mga pagbugal-bugal, pagbiay-biay sa mga tao nga iya sa kalibutan. Mo ni mga alantoson nga dili na basta-basta sa ako lang nakita. Di gyud mahimo sa kalibutanon nga pag-isip ka ng pagbugal-bugal, dili gyud na mahimo. Ang kalibutanon di gyud pwede nga bugal-bugalan kay moaway gina siya. Mo ni dakong kalainan. Pero ang mga tao, katawhan sa Diyos, mga Kristohanon, tungod sa gahom sa pagtuo mo ng dili yun matarog, bisan pa ang mga bugal-bugal o mga pag-biay, pag-yubit, dili yun na siya matarog. Oh. Ang paglahutay, makahimo kanato nga kahimutan sa Diyos, ug ang iyang kahimuot, maghatag kanatog paglaom. Muna kung kita nag-antos na tungkol sa mga pagbugal-bugal, muna siya.
Ang paglahutay makahimo kanato nga kahimutan sa Dios ug ang iyang kahimuot maghatag kanatong paglaom. Muna kung makabarog man kita tungod sa gahom sa pagtuo. Paglaom mo. Dili gud kita pakyaso ni ining paglaoma. Timan-an nato ni? Dili gayud kita pakyaso ni ining paglaoma. Kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Muna nga ang tanan nga nagtuo gasa sa Dios Espiritu Santo, patik nga Espiritu Santo, magpuyo ang Dios pinaagi siyang Espiritu, mao na nga mamatarong yung kahingpit yung matarong. Kay ang Dios nga naa sa sulod sa tao, mao naman siya maghatag og tingho sa pagtuman siyang kaubuton, mao nang ang tao makabuhat yon. Tinaw kayo, diba? Kamo nga, ikaw karon kung maupay imong pagka-dungog, kini mao ni siya ang kamatuoran nga ang pagbuhat o pagsunod, pagtuo sa kasulatan, dili atong buhat nga mamatarong ta kundi ang Dios. Gitudloan ta. Kay timo kasulatan gisulat uban salam dagikan sa Dios ug magpuslanon pagtudlo sa kamatuoran. Ug mao ni kamatuoran nga gipadayag sa kasulatan nga angayan natong dawaton ug tuhuan. Mao ni siya. Balikon ako, dili gayud kita pakyason ining paglauma. Nganuman kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Mao nang di gyud ta mapakyas. Kay mao ni gibuhat sa Dios ngadto sa iyang katawhan. O mabuhat na niya ngadto sa mga tawo nga dunay lay pagtuo. Kay kung dili walay pagtuo ang tawo dili man gyud makapahimuot sa Dios. Sa 5:6 kay sa panahon nga wala pa kitay nahimo nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. O kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Sa 7, malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka matarong tao. Doon na po mahitabo ni kanang suod kay nimo nga nakita matarong ug nakita nimo matarong ampingan mapuka mo nang nagi mahimo ni. Wala malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao, no? Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato. Kay sa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ug karon nga gihimo na kitang matarong pinaagi sa iyang dugo, labi pagayon nga luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Garantisado gini siya. Muna nga ikaw nga naminaw, panahon na nga mag-untig kay sa kasulatan, sama aning pagpamati mo ni siya. Ang nabati nga mensahe mo ni siya. Ug tuhuan nato ni pinaagi sa pagdawat umuto mo nagipadayag nga matarungon ang tao. Kaniadto mga kaaway pa kita sa Dios. Gipasiguli kita ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Ug karon nga kita napasiguli na ngadto sa Dios, labi pagayon nga luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanara. Nagmalipayon usab kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Muna, mo ni gipasabot sa kasulatan niya dawaton ni pinaagi sa pagtuo. Mo na nga unsaon man nato unsa may atong tuhuan kung wala ta masayod. Mo nang gikinahanglan jud mubasa, mamati ug mutuman. Tinaw kayo. Padayon ta. 5:12. Si Adan o si Kristo. Mo ni gipasabot.
Miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo o ang sala nagdalag kamatayon. Mo ni gipasabot nga si Kristo gipadala tungod sa sala sa mga tao ug mo ni gipasabot pod dre. Pagtarong mo di man na miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tao. Mao ni siya ang gipasabot sa kasulatan. Dinhi na sa kalibutan ang sala. Sa wala pa gani ang ihatag ang balaod. Apan diin walay balaod. Wala usay sala. Apan sukad sa panahon ni Adan hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tao giharian sa kamatayon bisan kadtong wala makasala sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Mo nagipasabot katong gisulti nako ganina. Ug mao ni nahitabo ang katuyuan ni ari si Kristo mo ni gipadayag. Padayon. Apan sukad sa panahon ni Adan hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tao giharian sa kamatayon bisan kadtong wala makasala sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka tawo nga umaabot. Apan dili man nagsama kining duha. Kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga maangkon sa daghang tawo pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Mo na kung daghan ang pagpakasala, daghan pud ang daghang tawo ang pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Kristo. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga maangkon sa daghang tawo pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Og managlahi ang resulta sa gasa sa Dios og sa sala sa usa ka tawo. Kay gipahamtang ang silo tungod sa maong usa ka sala, apan human sa daghang pagpakasala, gihatag ang gasa aron paghimong matarong sa tao. Hinaw kayo. Igasa unya mo na dawaton pinaagi sa pagtuo. Kung tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, naghari ang kamatayon pinaagi sa maong tao, labi pang magmadaugon sa ilang pagkinabuhi kadtong nakadawat sa madagayaong grasya sa Dios o sa gasa sa iyang pagkamatarong pinaagi kang Hesukristo. Dinaw kayo ang kasulatan mo na nga wala magkinahanglan ang kasulatan nga napay mo saysay o mapasabot ani. Kay sumala sa kasulatan nag-ingon, kami walay gisusulat nga dili ninyo masabot. Umo na tinaw kayo ang gipadayag sa kasulatan sumala sa atong nadungog. O padayon ta. Busa ang pagpakasala sa usa ka tawo mo hinungdan nahimong hinungdan nga silutan ang tanan. Apan pinaagi sa matarong nga buhat sa usa ka tawo, maluwas og makaangkon sa kinabuhi ang tanan. Pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Pinaagi usab sa pagkamatulumanon sa usa ka tawo, daghan ang gihimong matarong sa Dios. Mo na katanang mga dautan kumudawat sa pagtuo, mo na matarong. Pero hinungdo man nato ang kasulatan nagasulti, dili ang tanan mudawat sa maayong balita. Kung mo nag-ingon ang kasulatan nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa nahisulat, mao na ang kamatuoran. Sa 5:20 sa buhat gyapon ni Roma gyapon gihatag ang balaod aron mudugang ang kalapasan. Mo nay katuyuan sa balaod nganong gidugang ang balaod, gidugang ang balaod aron pag-ila sa kalapasan. Padayon, gihatag ang balaod aron mudugang ang kalapasan. Apan diin midaghan ang sala, labaw pang midagaya ang grasya.
Busa ingon nga naghari ang sala pinaagi sa kamatayon, maghari usab ang grasya sa Dios pinaagi sa pagkamatarong nga nagdala kanato ngadto sa kinabuhing walay katapusan pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Nindot kayo ang gigarantiya sa kasulatan ang mensahe nga ato ang angayan natong tuhuan dawaton. Ug ang atong pagdawat animo ni makahatag na tuog kasiguruhan. Dili sa atong pagkinabuhi aning kalibutan nga magpakamatarong ta sa atong kaugalingon, dili kita mamatarong sa atong kaugalingon pinaagi sa atong paningkamot. Kung mo nang dunay mga uban nga tawo nga akong mabati, maghisot lang ko ani nga maghiskot kanang ang tao matarongon sa Dios. Unya, tubagon ko. Ako nakasiguro ko nga ug magbuhat lang kong matarong iya gyud ko sa Dios. Tinuod ang imong gisulti. Pero ang gikinahanglan nga ikaw gid ang magtuki ana usayron gid nimo ang tanan. Kaya ang imong pagtuo mautoy maghatag og gahom aron mabuhat nimo ang kaubuton sa Dios. Kay kung sa ato lang kaugalingon nga pagtuo-tuo lang nga inana, dili gihapon ta matarong. Kaya mao man gigarantiya sa kasulatan. Tinuod kung dili ka magbuhat og dautan, mahimo kang iya ka sa Dios. Pero dili na mo ipagkamatarong. Ug ipadayag dire pinaagi sa pagtuo. Mo na nga mas kinahanglan jud ka nga masayod kung unsa ang imong tuhuan nga magpamatarong nimo. Ug mao to kaning mga mensahe nga akong gibasa. Mao ni ang mensahe sa maayong balita nga pagmatarong sa tao ug mao ni nagatawag nagatigom. Kay ang tanan mo to matarongon man. Ug mao na mahimo na lang silang usa ka panon o usa ka magbalantay. Ug tigbalantay tig-ati man sa kalag kini mao mensahe. Kaya masunod man si kasing-kasing ug sa una-una sa tao. O mao na ni gabay sa kinabuhi sa matag sa tao sa matag adlaw samtang nagpaabot ta sa pagbalik sa atong Ginoo. Walay lain kini lang mensahe. Mo na moingon ta nga basta magbuhat lang kong matarong iya gyud ko sa Dios. Gusto ang pagkasulti pero dunay kulang. Kay dili mo yung ka magkapagkamatarong ka unya wala ka masayod sa paagi pamatarong. Mahitabo lang hinuon diha nga nagpakamatarong ka lang sa imong kaugalingon. Ug dili ka mosunod sa paagi sa Dios paghimong matarong sa tao. Kaya ang kasulatan nagsulti nga wala gid mahimo sa atong kaugalingon. Mo magani nga dili gid ta makadugang ani. Wala tay ikadugang ani. Sama nga ako nagsulti, mo lang akong gisulti nga mao ni gipadayag sa kasulatan paghimong matarong. Mo nang kinahanglan masayod ta karon sama nimo nasayod ka na. Ibutang nato ni sa atong una-una kay mao ni ang atong paglaom. Dili man na nagadugang kanoy. Ang kasulatan mao ni akong gisulti nga nagpalig-on og maayo. Ug mo ni iyong pasabot nga ang tao kung magpasigarbo ang angay ni pasigarbo ang mga butang nga nahimo sa Ginoo. Ug mao ni siya nga nagpasigarbo ko aning mga buhata nga mabuhat nga nabuhat sa Ginoo. Kay kung madawat na nimo makita nimo ang kaayuhan sa kinabuhi o kalainan sa magkinabuhi ka nga kalibutanon o magkinabuhi ka nga espirituhanon. Dako kayo ang kalainan. Ug mao na ang kamaturan nga ang mudawat ani mensahe mo nagitawag og Kristohanon. Kristohanon, buot ka nga mahimo po kang Kristohanon, ikinabuhi nato ni siya kining nasulat. Kaya maoro man ni ang gimensahe nila sa ilang kapanahunan ug katong nidawat ani mo tong gitawag og mga Kristohanon. Nagsugod ni dito sa Antioquia. Unya gipasabot sa kasulatan gitagaan og guide ang tao. Nga dito sa Berias, naabot sila si Apostol Pablo dito og si Silas. Nagwali sila dito. Giwalihan na. Niingon si Apostol Pablo nga mas bukas pa ang mga tao dito sa Berea kaysa taga Tesalonica. Kay madasigon man kay silang namati sa mensahe kining maayong balita. Og nagtuon sila matag adlaw aron pagtino kung matuod ba gyud ka ng mga butanga. Muna gituluan ta
nga mousisa ta aron pagtino nga kung naa kay magtutudlo mao ba ang ilang gitudlo, mao to'y gibuhat sa mga tao dito sa Berea ug mao nagitagaan ta og unsaon ang guide pagkinabuhi nga mobasa po ka sa kasulatan og susihon nimo ang ilang gipanulti, mao ba ang nasulat. Mo na kung matuman na siya, mo nag-ingon ni Kristo, masayod ka sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kanimo og kagawasan. Mo na pagka mahibalo na nimo nga nakinahanglan kagawas, mura kag nahinanok makabuka ka. Di man mao. Mao na siya kubulahan ang tao nga mubasa og mati basta mutuman. Tumana gina siya kay walay lain na gawas ani. Ug mao na nga ngano nga bulahan ang tao. Mo ni hadlo kayo sa kinabuhi nga pareha nang nag-ingon nga City 21 nga Ginoo dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kundi dili kadto lamang nagtuman sa kabuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Muna kung moingon ta nga magmatarong ta sa atong kaugalingon nga nagbuhat ta nga iya na ta sa Dios, wala gitay mahimo nga magpakamatarong ta sa atong kaugalingon. Unya dili ka masayod sa paagi sa Dios. Nya sige kag sampit og Ginoo. Unsaon man nimo pagtuman sa kaubuton sa Dios kung wala ka magbasa o wala ka masayod, dili ka kabuhat. O bisan pa kanang mga naghupot aning kasulatan sama kanako, sama kaninyo nga naghupot og kasulatan. Kinahanglan kita magasusita sa atong kaugalingon. Dili kita makapasigarbo sa atong kaugalingon nga kita unsa ta kita magtutudlo. Pero hinuon sa kalibutan ang garbo sa tao, labi na kung daghan ang mutuo mo na ipasigarbo gina nila. Garbo sa tao sa kalibutan. Garbo sa tao nga daghan kay mutuo niya mosunod niya. Mao man ang gikinahanglan sa tao. Ug mao na pinakahadlok kanang sa 22. Nga niadtong adlaw daghan unya ang moingon kanako. Ginoo, di ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin og mga yawa pinaagi sa imong ngalan. Pero unsay giingon sa Ginoo? Ingnon ko niya sila. Pahawa kamong mga makasasala, wala ko kamo hiili. Mao na nga kinahanglan ang atong paghupot aning kasulatan. Pinakauna kita nga naghupot ani nga magasusi ta sa atong kaugalingon. Hinumduman lang ang kasulatan nga nagasulti nga binuang ang pagsalig sa kaugalingon mo una-una. Mao nag-iingon sa kasulatan nga kung ang usa ka buta mo imuguyod sa laing buta mga hulog sila duha sa kanal. Kinahanglan sayro nato ni sa hingpit. Ug mao tong mga mensahe nga atong ipamati. Ipasabot sila sa kasulatan unsaon ta pagmatarong kay nisulod ang sala pinaagi sa usa ka tawo o tungod kay daghaman nakasala pinaagi po sa usa ka tawo daghan po ang mga tarong tungod sa pinaagi sa usa ka tawo diha na pinaagi sa pagtuo. Muna nga sa atong pagkinabuhi na ning kalibutan na hinumduman nato dili kita mamatarong sa atong kaugalingon paninguha ka nang sa ato bunga lang sa atong una-una. Kinahanglan yun mag-usisa ang tao. Kaya kung makat-o na ka pag usisa aning kasulatan, hingpit nga pagpaubos, dito nimo makita. Matag adlaw kini ang mag-guide sa imo ha, dili man nimo wala sa imong una-una. Mo nag-ingon ni Kristo nga ang nahigugma kanako, kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Ang nahigugma kanako, nagtuman sa akong sugo, o higugmaon sa akong amahan, o ako nga akong amahan mo ana og mupuyo diha kaniya. Muna ang Espiritu Santo. Mupuyo na di sa kasing-kasing una-una sa tao. Mao na ni ang mag-ambing kanato matag adlaw. Dili na kita ang magalihok sa sulod sa ato ang kasing-kasing ug una-una. Pero ang paglihok sa matag adlaw nga panginabuhi labi pang madasigon uban sa pamilya. Dito ka kadagamtam ug unsa kanindot ang pamilya uban.
kung nagkinabuhi ka nga Kristohanon. Kalipay nimo ang imong pamilya, kalipay nimo ang mga tao nga inigatubang nimo nga imong mahigala. Muna siya ang atong ginawa. Pero sama ka nako, tungod sa kay magpuyo man ta sa kalibutan. Doon ay panahon nga madaklit na to ang kinaiya nga kalibutanon. Pero lang ini kataod-taod, mapugwat ka, mura ka o ka ng napugwat ka na nalimungawan. Inana na siya. Kay musulod, magpahinumdom. Pero pagkahuman, pagsangpit nimo sa Dios, diso na siya mawala. Muna'y dako kalainan. Linaw ang kinabuhi. Malipayan uban sa pamilya o ang saad nga dili makulangan. Matuman gyud na siya. Man, pasiti na? Alas na? Muna siya ang mga mensahe nga atong ipamati. Muna nga, sa atong pagkinabuhi, hinumduman na to, wala tayo mahimo sa atong kaugalingon. Kaya si Kristo nagasulti, kung wala ako, wala agad kamoy arang mahimo sa inyong kaugalingon. Muna, moingon ta nga, kung mabuhat kong matarong, iya ko sa Ginoo, iya ko sa Dios. Susiha. Kay tudluan ka kung saon paghimong matarong, ang Dios may mga matarong. Kay kita sa atong kaugalingon, dili kita mamatarong sa atong kaugalingong pamagi. Ug dili lang kukutob ako maghinaot na kining mga mensahe nga akong gipangbasa, ipatik ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing una-una, aron mao na kini ang mag-aaga kung magagabay ka nato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Kung maghari unta siya kanunay natong tanan, aron mabatunan nato ang kalinaw nga dili ikahatag aning kalibutana, mabatunan nato na siya. Kung magsangkap unta sa tanan natong gikinahanglan, kung maghatag unta kanunay og maayong panglawas. O sama sa gihapon sa dili pa ko manamilit, ikaw igsuon, tao, sumala sa imong nabati. Buot ka ba nga mabulahan? O gitudluan ang tao, o unsaon, unsay angay buhaton aron ta mabulahan. O dili lang kukutob binihigala Florentino sa tira nga niya sa tagong, manamilit kini og may gabi ka natong tanan, o hangtod na po sa sunod na kong pagawas diri sa Facebook o sa YouTube.